Maayong gabi. Dalaygon ang ngalan sa Ginoo. Salamat sa Dios nining higayon nga diin kita makahimon usab sa live nga program nining ato ang programa sa matag gabi sa Domingo. Hallelujah. Niya tugutig soon nga sa matag higayon nga diin adunay pulong sa Dios nga mobisita diha kanimo igsoon dawatani. Dawatani kay usa ni ka oportunidad. Hallelujah. Oportunidad nga diin ang atong kinabuhi mahimong haom, mahimong hanay diha sa programa sa Dios. Hallelujah. So ikaw igsoon nga naa karon sa imuhang dapit, no? Naa ka sa imong balay nga naglantaw karon. Unya gusto ka nga mosalod niining ato ang programa karon mga kaigsuonan nga mao ang pagwali sa pulong sa Dios. Hallelujah. Paningkamutan nato mga kahigalaan, mga kaigsuonan nga kita makahimo sa mubo-mubo lamang nga mga oras aron mapadayag nato ang pulong sa Dios usa lamang kini ka mga butang mga kaigsuonan nga diin atong himuon kay nituo ta mga kaigsuonan nga usa kini ka makapadasig makahatag og push up sa ato ang mga kinabuhi pag boost up sa atong espirituhanon nga lawas mga kaigsuonan. Hallelujah. Kumusta ka? Kumusta ka diha mga kaigsuonan? Kumusta imong kinabuhi, no? Kumusta ang ato ang live nga diin matag Miyerkules mga kaigsuonan ato nang gibuhat sa ngalan sa Dios. So now nini nga kagabhion mga kaigsuonan adlaw ta karon nga Domingo unya pizza 15 ining bulan sa Agosto. So tungod kay do naman tay higayon nga makawali ta matag Domingos gabi ato ning buhaton. Na buhaton nato ni sa ngalan gayud sa Ginoo. Gikalipay ba ni igsuon nimo? Gikalipay ba ni nga di ikaw makadungog na pod og pulong sa Dios? No ang pulong sa Ginoo mga kaigsuonan tuguti nga aduna kini luna diha sa imong kinabuhi. Hallelujah. Hallelujah. Magampo ko igsuon. Magampo ko. Unya kung ikaw karon naa dinha sa imong dapit, unya naa ka sa imong balay, naa ka sa imong higdaanan, o asa ba ka kandapita karon nga anggulo sa imong kinabuhi igsuon. Dawata si Kristo Jesus, dawata siya nga Dios o personal nga manluluwas sa imong kinabuhi. Pasudla siya sa imong kasing-kasing. Himuas ang Ginoo, unya himuas ang Dios nga diin maoy imong mananambal ug maoy imong manluluwas. Hinumdumi ang atong Dios walay landong sa kausaban. Siya mao sa kagahapon, karon o sa umalabot. Nini nga kagabion igsoon, ibutang ang imong kasing-kasing diha sa presensya sa Dios. Magampo ko. Amahan namong alangit no nining orasa ni kining ubos nimong alagad. Ani kami karon o Dios nagapaubos sa among kaugalingon. Kay wala mi mahimo kun wala ang imong tabang. Ikaw ang Dios nga diin buhi ug gamhanan. Ikaw ang Dios nga moy tuburan sa tanang butang. Nini nga kagabhion Ginoo, tuguti karon nga ang imong pulong aduna ni luna sa among kasing-kasing. Dawaton ka namo Ginoo. Ingon nga Dios ug personal nga manluluwas sa among kinabuhi. Sumulod ikaw sa among kasing-kasing. Isulat Ginoong Dios ang among pangalan diha sa libro sa kinabuhi. Pasaylo aming tanan sa pulong buhat hunahuna. Tabangi mi Ginoong Dios kung do na may mga buling kunot mansa nga di ani sa among kasing-kasing karon. Kuhaan ni langkata kini o Dios, hulipi kini sa imong gugma nga walay paglubad. Kining tanan amahan among gihalad ginatugyan diha lamang sa kabalaan sa imong ngalan in Jesus name. Amen. Hallelujah. Tuguti ko igsoon sa pag hello no sa pagmumusta no. Tuguti ko sa pagpangumusta sa atong mga kaigsuonan dinha dapit sa Pagadian City no. Kumusta sa atong mga kaigsuonan dinha sa Tubod no. Kumusta ang atong mga kaigsuonan dinha. Shout out sa atong mga kaigsuonan diha sa Tubod sa DIM no. Kumusta? No, shout out po sa atong mga kaigsuonan nga naa sa Cebu, naa sa Manila, no? Shout out sa atong mga kaigsuonan dinha sa gawas sa nasod, no? Dinha karon sa kuan, gitawag ni Australia, no? Sa pamilya Ardiniti, no? Si Auntie Ilin, kumusta ka diha Auntie? Salamat kaayo sa Ginoo. Hello po sa atong mga shout out sa atong mga kaigsuonan dinha sa Saudi, no? Si John Abunales, kumusta ka da John? No, salamat kay Ginoo. Shoutout po sa atong mga kaigsuonan diha sa Amerika, no? Ilabi na sa Kansas, no? Si Carol, Si Carol, George Person, no? Belated happy birthday di ay ni George Person the Fourth, no? Salamat kay Ginoo nga naka
nakahimon usab ta karon, no? Hello diha, Sil, naa man ka diha sa balay ni Carol, kumusta? No? Kumusta diha? Shout out po sa itong mga kaigsuonan din na sa Vancouver, USA, no? Silang Papa Edward, Mama Linda. Kumusta mo diha? Ma, kumusta? Salamat kay Ginoo. Di ay kamo nga naglantaw na to karon, no? Pwede mo makasunod, makasubscribe sa YouTube channel ni Nanay Linda, no? Pwede po ninyo masunod ang Prince Lark nga channel ni Pastor Stu Jim Bation. Pwede ninyo na masunod unya ayaw ninyo kalimti igsoon sa pag-subscribe. Ngano man, kay diha ninyo makit-an, diha ninyo masunod ang kada adlaw nga pagwali sa mensahis Ginoo mga kaigsoon nga pagkaon sa atong espirituhanon nga lawas, no? Kamo nga naa karon sa tambalanan, si shout out ni Ricky Ardiniti nga naa karon sa tambalanan. Kumusta ka diha, Brad Ricky? Salamat kaayos Ginoo. Naglantaw na to karon si Hana Bation, si Lois Bariti. Okay, salamat kaayos Ginoo. Nya kumusta? So, kini nga to nga programa mga kaigsuonan ato ning gihimo sa paagi mga kaigsuonan aron kita makasangyaw sa pulong sa Ginoo. Now nini nga kabhion mga kaigsuonan dadon mo nako sa usa lamang ka bersikulo mga kaigsuonan karon, no? Ato ang pamalandungan mga kaigsuonan, ang pulong sa Dios diha makita sa Pilipos 4:8, no? Sa Pilipos 4:8 mga kaigsuonan gisulti dinhi ingon, sa katapusan mga igsuon pun-a ang inyong hunahuna sa mga butang maayo og angay daygon, sa mga butang matuod hamili matarong putli matahom og halangdon. So mao ni ang pulong sa Ginoo mga kaigsuonan karon nga ato ang gitawag mga kaigsuonan, giuluhan nato ni og positive thinking, no? Mga huna-huna mga kaigsuonan, nga mga positibo mga kaigsuonan, positibo nga mga panghuna-huna. Naunsa man di kini mga kaigsuonan. Now kining mga positibo nga mga panghuna-huna mga kaigsuonan nga ipapuno diha sa imong huna-huna kay sumala sa Biblia, sumala sa pulong sa Ginoo nga atong gibasa karon sa ingon sa dinhi mga igsuon, ha? Ingon sa dinhi mga igsuon. Naglantaw na to karon si Carl Dix. Kumusta ka diha Dexter? Si Dexter Calganero, no? Salamat kaayo sa Ginoo naglantaw na to karon. Okay, ingon dinhi mga kaigsuonan, ako mong tagaan og mga pipila ka mga pagtulon-an mga kaigsuonan nga diin kini makahatag kanato og giya, no? Mga giya ba sa atong kinabuhi? Zero Sumailo. Kini parente ginako ni. Kay Sumailo man. Meaning pulong sa Ginoo mga kaigsuonan nagsulti dinhi, naghisgot dinhi nga sa pun-a ang inyong huna-huna sa mga butang maayo. Mo ni siya mga kaigsuonan, no? Ang gisulti dinhi nga ipapuno daw nato ang atong mga huna-huna sa mga butang maayo. Okay? So, niining sitwasyon nato karon sa atong panghitabo karon, okay, si Ma'am Bordits naglantaw po nato karon dit sa Bihon. Sa panghitabo mga kaigsuonan mao ni, no? Sa puno ang mga butang nga ipapuno nato sa atong mga hunahuna katong mga butang maayo. Mo na nga ang positive mga kaigsuonan kanang maayong butang, no? Positive thinking. Ang imong hunahunaon lamang kadtong mga maayong butang, mga hunahunaon nimo kadtong makahatag nimo kaayuhan. Huna-hunaon nimo kadtong mga butang nga makahatag og kalipay nimo. So mao na mga kaigsuonan nga gisulti dinhi ingon sa katapusan mga igsuon, ha? Mga igsuon. Pun-a ang inyong hunahuna sa mga butang maayo. So nining adlaw, nining gabi mga kaigsuonan, mubo lamang ni pero dunay unod ba, no? Dunay unod ba? Ngano man kay unsa man diining mga butang maayo, no? Unsa diining mga butang nga maayo nga ipabutang nato sa atong hunahuna, no? Unsa man bi sa moy paghuna-huna kuno dinha nga unsang mga butang nga maayo. Unang-una kinahanglan mahimutang mahinadlokon sa Dios.
Okay? Unang-una, mahimo natang mahinadlokon. Good PM pass. Oh, salamat kay kumustang Cebu. Dix, kumustang Cebu? No, naaman siguro ka sa Cebu. Maayo ra ba? No? Okay? Salamat kayo sa Ginoo. Naglantaw na to karon si Dexter, no? Nya mga kaigsuonan, unsa kuno ipabutang nato kanang maayo. Unang-una, ipabutang nato diha sa atong hunahuna ang pagkahadlok sa Dios. Kanang mahadlok ba kas Ginoo, no? Mahadlok sa Ginoo, no? Kay usa ni sa mga butang mga kaigsuonan nga maayo. Kanang naa kay kahadlok sa Ginoo. Kay ang tao mga kaigsuonan nga walay kahadlok sa Ginoo, ang butang sa iyang utok mga kaigsuonan puros pagdumot. No? Basta walay kahadlok kani sa tao, ang tao walay kahadlok ngadto sa Ginoo, ang naa sa iyang hunahuna puros pagdumot, kasuko, pagduha-duha. No, mga negatibong butang, mga laway nga mga butang, maoy naa sa hunahuna sa tao pag ang tao dili mahadlok sa Ginoo. Ikaduha nga butang nga maayo nga ipabutang nimo diha sa imong hunahuna unsa man. Kinahanglan nga ang tao kabalong mahigugma ngadto sa Ginoo. No, kabalong mahigugma sa Ginoo. Unsa man ilhanan sa tao nahigugma sa Ginoo mga kaigsuonan. Nga kining tao gani nga nahigugma sa Ginoo, dili na siya maghunahunag mga negatibong butang tungod kay ang iyang gihuna-huna paghigugma lamang tanan ngadto sa Ginoo. Kay ang tao gani nahigugma sa Ginoo mga kaigsuonan, mauni ang sinugdanan sa gitawag ba og kadungganan sa kinabuhi. Hallelujah, no? Kinahanglan ingon dinhi ang pulos Ginoo, pun-a ang inyong hunahuna sa mga butang maayo. Hallelujah, maayo. Lockdown diri, balik pas. Lockdown diri, salamat kay Ginoo kay ang pulong sa Dios way pagka-lockdown Dix, no? Walay pagkalanta, way pagka-lockdown. Okay, shout out sa atong mga kaigsuonan dinha sa Mahayag. No, isa man si salamat kaayo sa Ginoo. No, mga kaigsuonan nato diha sa lingkunan, no, mga silingan. Kumusta mo diha? Kumusta mo? Lockdown sa Cebu day karon. Pero ang nakanindot lamang mga kaigsuonan kay bisan pag ma-lockdown ang dalan, ma-lockdown imong balay, ma-lockdown ang mga grocery store, ma-lockdown ang mall, apan way pagka-lockdown ang pulong sa Dios. Nya hinumdumi nga sa diha nga mo dangop ka ngadto sa Ginoo mga kaigsuonan, adunay saad ang Dios, no? Dunay saad ang Dios mga kaigsuonan sa atong kinabuhi. Hallelujah, no? Ingon sa dinhi pun-a ang mga butang, pun-a ang inyong hunahuna sa mga butang maayo. Mao lamang gyud ang pinakasikretong butang. Maayong gabi, pastor. Salamat sa Ginoo. Flormar Escalante. Oh, salamat, maayong gabi isab, no? Kumusta ang inyong dapit karon dinha? Kumusta inyong dapit karon dinha, Flormar? Salamat kaayo sa Ginoo, no? Nya kumusta ang gabi nya kumusta ato ang i-share lang ning live na to nga program, i-share ni kay aron daghan po na makapatalinghog sa pulong sa Ginoo. Actually mga kaigsuonan, ni ata karon sa Oroqueta City, no? Di ata sa Lamak. Naata dinhi unya ato ning gihimo mga kaigsuonan kay oportunidad man, no? Oportunidad nga diin makawali ta sa mubo lamang nga mga oras, mubo nga mga minuto, pipila ka mga minuto. Apa importanteng butang mga kaigsuonan nga makadala tag mga encouragement. Okay ra mi dire sa Mahayag, pastor. Salamat yo. Kumusta ko sa akong igsuon dinha? No, kumusta ko sa akong igsuon? Makita ra ba mong Martin? Kumusta ko day? Salamat ko sa Ginoo. Hallelujah. Wala mi nagkita na, no? Dili na pud kayo kung makasuroy dinha tungod aning lockdown lagi. Pero walay problema kay nakapabaksin naman ta, no? Pwede na kong makasuroy dinha. Salamat kaayo sa Ginoo. So Marge maglipak naglantaw po na to karon. Daghan kay mga tawo naglantaw na to karon. Hala padayon mo sa mubo nga oras kun naa mo'y mga ipa-shout out, na mo'y mga tawo nga ipang-hi, regards, no? Isulti lang dinha. Okay, pastor, magkita mi. Salamat kay sa maayong gabi, pastor. Maayong gabi. Kumusta ang Manila, Marge? Salamat kayo sa Ginoo nga naglantaw na pud ka karon. Okay, ang atong live mga kaigsuonan duhani every week, no? Twice okay kaayo. Salamat kaayo sa Ginoo. Unya nituo ko mga kaigsuonan, no? Shout out mga kaigsuonan, no? Shout out ni US Edward, no? US Edward. Salamat kayo sa Ginoo kay naglantaw pud karon. Naapod sa YouTube channel, unya pwede ninyong ma-subscribe ang iyang channel, US Edward, no? Salamat kaayo sa Ginoo. Hallelujah. Kumusta ang mga
tao nga diin dunay kauswagan diha sa Ginoo. Importante butang mga kaigsunan. Now, akwalik ko mga kaigsunan. Mubalik ko. Ang pulong sa Dios mga kaigsunan nagsulti karon sa Filipos 4:8, nagsulti mga kaigsunan, MECQ kami diri pastor. Apan salamat kay Ginoo nga diin dunay pulong sa Dios karon nga moabot diha nimo. Nya dituo ko nga ayaw lang kabalaka, ayaw ka problema kamo nga naa karon din na sa mga lockdown area na may virus igsuon nagkalain-lain man ang ngalan apan hinumdumi kanunay nga ang Dios mga kaigsuonan nag-encourage nato nga ang mga pulong maayo, mga butang maayo maulamay ipabutang nato sa atong mga huna-huna, no? Ipabutang nato sa atong mga huna-huna nganuman kay mauni ang paagi nga diin kita mahimong duol kanunay sa Ginoo. Hallelujah. Naglantaw from Lantapan, Bukidnon. Amen. Salamat kay Ginoo. Natin naglantaw karon sa Lantapan, Bukidnon. Kumusta ka, Mimi Oriel Cardenes? Salamat kayo sa Ginoo. Salamat. Kumusta ka din ha? Kumusta ko sa imong pamilya? Nya hinumdumi nga kining adlaw Domingo, matagabi nga sama ni ini nga oras, sama ni ini nga mga pagtulunan nga dunay pulos Ginoo nga magatuktok diha sa imong kinabuhi. No, ako magampo kanimo karon, magampo ko sa mga pamilya sa inyong pamilya. Unya hinumdumi nga usa ni sa mga butang igsuon gikalipay na ko ni nga makahatag og mga pagampo diha kanimo. Pag-encourage ka nato. Do na may lockdown, do na may virus mga kaigsunan, musugot sa dili mapugnan. Dili mapugnan ning virus kay bisan asang dapitan ni pwedeng mukuyog sa bisan asang dapitang hangin. Muadto ni sa bisan asang dapita apan hinumdumi igsuon, silyado ka sa gahom sa Ginoo, silyado ka sa sinapnay ka kanunay sa kamot sa Ginoo. Nya nining sitwasyon na mga kaigsuonan, ayaw lang og ibutang ang imong kaugalingon labaw sa tanan ng atong hunahuna sa alanganin nga sitwasyon. Ibutang kanunay ang imong kaugalingon, ibutang kanunay ang imong kasing-kasing, ibutang kanunay ang imong kinabuhi ngadto gyud sa presensya sa Ginoo. No, kanunay lang tang bukonik unsa man ang atong religion, unsa man ang ato ang sikta, unsa may ngalan sa atong karatula, kanunay lang tang makonek ngadto sa Ginoo. Wala nagmatter igsoon unsa may ngalan sa imong karatula. Importanteng butang nga naa ka nga nanlinghog, naa ka nga maminaw sa pulong sa Ginoo. Ni ako igsoon dili nako dadon ang akong reliyon. Kay ang reliyon igsoon usa lamang ka temporary, usa lang na ka training grounds kinabuhi mga kaigsuonan. Training area lang ng relihiyon mga kaigsuonan. Wala nay kaluwasan din ha. Ang kaluwasan individual, ang kaluwasan maangkon lamang nimo ni sa diha nga ikaw mo surrender ngadto sa Ginoo, sa diha nga ikaw mo dawat ngadto sa Ginoo, sa diha nga ikaw mo pailalom sa presensya sa Ginoo. Mao lang man na ang mga panghitabo sa kaluwasan. No, ang kaluwasan mabatunan lamang sa diha nga ikaw mo surrender ngadto sa Dios. Dawata si Kristo Jesus, dawata siya nga Ginoo, manluluwas sa imong kinabuhi. Pasudla siya sa imong kasing-kasing, himuha siyang Dios, himuha siyang personal nga manluluwas. Hallelujah. So, maura nay pamaagi mga kaigsuonan. Unsa kunong mga maayong butang, unsa ning mga maayong butang kanang duna tay kahadlok ngadto sa Ginoo. Ikaduha, aduna tay paghigugma ngadto sa Ginoo. Magunahuna tay igsuon nga mahigugma gyud ka sa Ginoo nya. Ang naa sa imong utok mga kaigsuonan puros paghigugma. Unsa man dining tawo na higugma sa Ginoo, kamaong mo pasaylo. Hallelujah, kamaong mo hatag. Basta kay ang tao ganing nahigugma sa Ginoo, kamao na siya mo pasaylo. Dili na magdumot, no? Munay tao mga kaigsuonan nga adunay kahadlok sa Ginoo. O dunay kahadlok sa Ginoo. Ang tao nga adunay gugma sa Ginoo mga kaigsuonan, kamao na siyang mo paila, no? Mo spread sa pulong sa Ginoo niya, mahimo na siyang pinasahi diha nga sitwasyon nga dapit ug area siyang kinabuhi. So salamat kaayo sa Dios mga kaigsuonan. Ingon din puna ang inyong hunauna sa mga butang maayo, no? Okay? Take positive thinking. Kanunay gyud kang magunahuna. Unsa man ning mga maayong butang, dili ta magunahuna og mga negatibo, dili ta magunahuna og laway nga mga butang, dili ta magunahuna og mga bastos nga mga butang. Dili ta magunahuna mga kaigsuonan nga duna gani gagmay nga labad sa ulo, gagmay sipon, gagmay ubo, gagmay nga mga problema sa lawas, mayon ta COVID na ni. Ayaw invita ang COVID kay walay labot sa imong kinabuhi. Ayaw invita ang sakit, ayaw invita kay ang makapadaot mga kaigsuonan huna-una nga ang makapadaot sa kinabuhi sa tao kung ang iyahang utok na puno sa mga negatibong butang. No? Naa gani mga negatibong butang, mga negative gani kasagaran mga kaigsuonan nga naa imbudo diha, nakapundo diha sa imong utok mga kaigsuonan, gagmay rang taligsik, sipunon ka na. Gagmay lang ulan, obhon ka na. Gagmay lang problema, maghikog na ang tao.
Ngano man kay puros problema nga naa sa iyang utok. Pero ang imo ganing ibutang sa imong hunahuna, mga butang maayo, mga butang positibo, mga butang nga dunay kasiguraduhan, ang imong kinabuhi mahimong mauswagon. Ang imong kinabuhi mahimong malipayon. Hinumdumi ang pagkalipay igsuon usa ni kayabi sa diin mahimo kang healthy. No? Sa diha nga mahimo kang malipayon, ang imong kinabuhi mahimong healthy. Now, dini nga kagabhion mga kaigsuonan, naglantaw na to karon si Ilwod Canlas Bation. Maayong gabi igaw. Salamat sa Ginoo. Oh, ganahan baya ko maminaw sa pulong sa Ginoo. Praise the Lord. Salamat kaayo Mimi. Salamat sa Ginoo nga naa kay pagbati ug naa kay kasing-kasing sa paggana sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Now nini nga kagabhion, hinumdumi nga dili ni karon ra. Dili ni karon lang. Kundili matag Domingos gabi at tangi kining pulong sa Ginoo mao ning oras magkita ta kanunay, no? Magkita ta kanunay, malipay ko igsuon nga naa ka. Lipay kay ko nga naa mo dinha sa dapit nga diin naglantaw mo karon aning pulong sa Ginoo. Hala, taga isa nig panahon. Labi og ganahan bitaw to, mag-istorya sa tanong. Ganahan kitang mga pasiaw nga mga tao. Ganahan kitang makakatawa ta. Ganahan kita tong mga joke-joke nga mga salida. Ganahan kita tong mga binastos ka mga pasiaw, mga kaigsuonan. Dakan kay kanunay mamalikas, kanunay magsultig mga dautan, no? Ganahan kay ang tao. Like ta yun. Like ta. Pero kining pulong sa Ginoo mga kaigsuonan, pipila lang ang mga taong ganahan. Mo na nga akong gi-encourage ikaw igsuon nga atong usbon, no? Atong usabon. Kinahanglan mga kaigsuonan nga aduna tay balance, no? Balance ba? Kung ganahan ka itong mga pasiaw nga mga tao, kini si Dexter bitaw, hinumdum ko ani bata. No, bata pa ni si Dexter, driver ni Mama Linda sa una. No, nya kini si Dexter gamay man ni kayo, karon dako na kayo. Nya kining bata basta mo katawa ni ligid gyud, no? Katawa, kumusta ka adik? No, di ba? Mo katawa ni si Dexter ligid-ligid. Mo ni tao mga kaigsuonan nga wa gyud ni problema, ano man. Dunay katawa nga bilabihan makaligid, pirti yung lipayan. Pirtig yung katawa. No, muna badi-badi man ni sa una si murag badi-badi man ni Isto siguro sa una, no, ni Pastor Isto Jim Bation. Nya karon kay murag nakakita na magmaanyag din na sa Cebu, awa naming uli sa Mindanao. So naana din na kanunay. So Dick, salamat kay Ginoo nga naglantaw ka karon. I-share ning atong live nga program, i-share ning mga pagwali nya sunod nga Domingo ha. Kita gyapon ta. No, kita gyapon ta dinhi. Nya mao na lang ayaw gyud og ibutang kanunay ang imong hunahuna sa mga butang nga mga negatibo. Positibo yun. Kana positibo yun. Kana bang malipay ka, no? Kaya ang kalipay igsuon mao ra ni ang medicine nagtambal sa atong kinabuhi, no? Na malipay gani ang pulong, malipay gani ka nga makadungog kag pulong sa Ginoo, nagpasabot, nagpailan ang mga kaigsuonan nga mao nay gibutang nimo sa imong utok nga maayo nga mga butang. Padayonon ako ni. Padayonon ako ni. Unsay gisulti dinhi? Og angay daygon. Unsa kuno? Ang ibutang kuno nato sa atong hunahuna, sa ato bang hunahuna, matod pa din pulong sa Ginoo, kana kunong maayo og angay nga daygon. Kana. Unsa man dining mga angay daygon? Kay unsa man koy nakahatag og deposito diha sa imong utok ang imong isulti, hinumdumi ha, ang imong isulti mauna. Mugawas ba? Mo reflect din na og unsay imong isulti, mauna imong yuna-una. Mauna imong yuna-una. Mo nga ang mga butang nga maayo ato lamang ibutang sa atong utok. Dili gyud nato na siya pasagdahan nga expose na siya, kundi ibutang nimo kay sa diha nga imo ning taguan, imo ning tipigan, mao nay mo kultibar sa imong kinabuhi nga mahimo kang malipayon. No, mahimo kang malipayon kanunay. So mao lang ni siya paagi. Nagsulti ang pulong sa Ginoo dinhi, nag-awhag, nag-encourage nato nga ibutang ang mga maayong butang, maayo og angay daygon. See? Namo na siya, no? Angay daygon. Kanang angay daygon, but pasabot maayo. Maayo. Di ba? Maayo. Unsa pay sunod? Sa mga butang nga matuod. Kanang tinuod gyud kuno. Kanang tinuod dili kuno nang mga negatibo lagi. Kana yung mga positibo. Mo isulat ibutang nato sa atong utok, no? Ayaw gani nagpagsulti kanunay og kanunay virus, kanunay nga COVID lockdown. Unsa ba kada problema dito, problema dire. Unsa man ni problema na pod. Ayaw kanunay pagsulti problema. Pagsulti pagpasalamat kanunay ngadto sa Ginoo, pagsulti mga pagdaig ngadto sa Dios. Kay diha nga paagi mga kaigsuonan, gain ka og nindot nga mga butang. Maka-gain kag mga maayong butang. Ngano man, kay sa diha nga tanawa ra guning uban.
No, dunay daghang kay mga tawo mga kaigsuonan nga dili ganahan nga malipay ka, putlo nilang kalipay. Nabi tay mga taong killjoy, no? Pag malipay ka, hindi ka hilom dia, gayud ka, kwadra ka, busila lang ka dia. Pero di ay mao din sa kapaagi mga kaigsuonan nga ang tawo di ay malipay, nagpailan ang mga kaigsuonan, nag-reflect din ha ang ngalan o nag-reflect din ha ang presensya sa Ginoo. So ingon ana nga mga butang. No, salamat kay sa Ginoo mga kaigsuonan. Ingon sa dinhi sa mga butang nga matuod, hamili. Sa ito pa, balaan, hamili, matarong, putli, o matahom. Kanang mga butanga. Na, unsa kuno? Akong balik ko na. Dunay pipila ka mga butang nga atong masabtan dinhi nga ipabutang sa Ginoo diha sa imong hunahuna. Una, ingon sa dinhi maayo. Ikaduha, angay nga daygon. Dayon matuod. Dayon hamili. Ikaupat. Ikalima, matarong. Ikaunom, putli. Ikapito, matahom. Ikawalo, halangdon. Kanang mga butanga, nagasulti na mga kaigsuonan, nga mahimo na dayon kang malipayon. Mahimo na dayon kang mauswagon. Mahimo kang healthy. Mahimo kang lig-on. Mahimo kang hingatawon. Ma-enjoy nimo kanunay unsay naas Ginoo tungod kay ang gipabutang nimo diha sa imong hunahuna ang mga butang maayo, angay daygon, mga butang nga matuod, hamili, matarong, putli, matahom o halangdon. Mao lang ni mga kaigsuonan nga akong ipaabot diha kanimo. Hinumdumi nga ang pulong sa Dios mga kaigsuonan sa Proverbio. Proverbio mga kaigsuonan kapitulo 17 bersikulo 22. Kini nga bersikulo ha mga kaigsuonan, ako gyud ning gibutang, giprenta gyud nako ni sa akong sakyanan, no? Gibutang gyud nako ni dito sa akong sakyanan mga kaigsuonan para daghang mga tawo nga makakat-on mahitungod niini kay unsay sikreto. Tanawa, sikreto ni mga kaigsuonan. 17:22. Ang pagkamalipayon makaayo sa panglawas. Okay? Ikaw karon naaba kay problema. Naaba kay gibati nga dili maayo. Nahimo ba kang magulanon? Nahimo ba kang boring imong kinabuhi? So, nagsulti karon, nag-advise karon kanina, ibutang manato sa atong hunahuna, sa atong utok ang mga butang maayo. Mga butang hamili. Mga butang angay daygon, putli, matahom, halangdon. Unsa kuno? Sa diha nga mahitabo ni nga naa na ninimo, mauna dayon ni ang mahitabo sa atong kinabuhi tibuok. Unsay gisulti dinhi? Ang pagkamalipayon makaayo sa panglawas. Na sikreto di ay para maahimo tang maayong panglawas, maayo kanunay imong lawas, healthy ka kanunay, unsa imong buhaton? Magmalipayon. Amin ba? Matana ko nimo karon. Nahimo ba kang malipayon? Naabay sitwasyon sa imong kinabuhi nga nagmalipayon ka kanunay. Sa unsang paagi? Sa diha nga nakailatas Ginoo. Sa diha nga nakailatas Ginoo mga kaigsuonan, unconditional, unlimited. Mga kaigsuonan, unlimited nga kalipay nga atong masinatian diha sa Dios. Moro ni mga sikreto mga kaigsuonan nga gikinahanglan nga ato nga i-apply sa atong kinabuhi. Balikon ako. Ingon sa dinhi Panultihon kapitulo 17 bersikulo 22. Nagingon. Ang pagkamalipayon makaayo sa panglawas. Inanay nga kamatayon ang pagsubo kanunay. Mao na nga ang ibutang nato dinhi mga positibong butang. Ikaw Dex, malipayon ba ka? Malipayon ba ka? Ikaw Meme, malipayon ba ka? Ikaw Agaw Elwood, na malipayon ba ka?
Ikaw din ha, Marge, maglipak, malipayon ba ka? Ha? Ikaw nga naglantaw karon, kamo nga naglantaw karon, nahimo ba kang malipayon? Ang Biblia nag-ingon nga makapadaot, makahatag og kadaot, makahatag og sakit, makahatag og problema, makahatag og balatian, kadtong kanunay magsubo. Allah. Allah. So ang sekreto ani maora ni. Pasudla si Kristo diha sa imong kinabuhi. Nya himuas siyang Dios. Himuas siyang Ginoo nimo. Nya ayaw bulag diha sa Ginoo. Ayaw pagbiya diha sa Ginoo. O pastor, malipayon ako sa kanunay. Amen. Mao ni lami. Mao ni lami. Luyo sa lockdown, luyo sa pandemya, luyo sa mga pagsulay sa kalibutan, luyo sa kawaladon, importanteng butang nga doon natay kasing-kasing kabalong malipay kanunay. Amen. Balikon ako ha. Balikon ako. Dili ako ning version, kundi version ni sa usa ka manunulat, usa ka pulo nga maalamon mga kaigsuonan nga ginasulti sa Panultihon. Panultihon kapitulo 17, 22. Ingon sa dinhi, ang pagkamalipayon makaayo sa panglawas. Hallelujah. Healthy, maayog lawas, malipayon. Amen. Kusgan, madaugon kanunay, mauswagon kanunay. Ngano man, kay nagmalipayon. Unya, inanay nga mamatay ang pagsubo kanunay. Ang Bible lang ingon nga kung magkasubo ka karon, inanay kang mamatay. Hallelujah, mamatay. So nini nga kagabion, maong akong panahon ang pag-ampo. Nalipay ba kay igsoon nga nakadungog kag pulong sa Ginoo? Nalipay ba ka nga dunay pulong sa Dios nga bisan sa kamubo sa oras ni aning pulong sa Ginoo karon nagatawag. Ni aning pulong sa Ginoo kanimo karon naga-encourage. Nga pagkalipay kanunay kay makahatag ni maayong panglawas kanimo. No? Salamat kaayo sa Dios. Okay. Akong panahon karon igsuon mao ang pag-ampo. Naba mo'y mga prayer request. Naba mo'y mga hangyos mga pag-ampo karon. Kay atong tugutan nga ang Dios mo bisita diha kanimo, niya atong tugutan nga ang Dios magahimog dagko kay bulungan mga butang. Naabay mga sitwasyon sa imong kinabuhi nga wa ka malipay. Naabay mga sitwasyon sa imong mga sa may mga panahon nga wala ka malipay. Karon ang panahon igsuon nga mahimo kang malipayon kay naipulong sa Dios. Naipulong sa Dios nga dinibisita karon diha sa imong kinabuhi. Hallelujah. Tuguti ko nga makaampo diha nimo. Lipay kay ko, pastor, nakadungog sa pulong sa Ginoo. Amen. Praise the Lord. Abi ninyo, gikalipay sab nako nga naa mo nga ming sanong kana bang. Abi ninyo, nalipay kay ang Ginoo ninyo. Nalipay kay ang Ginoo ninyo. Dili lamang ako ang nalipay, kundi dili labaw nga nalipay niini ang Dios nga atong gialagaran. Lipay kay siya. Lipay siya niya. Ayaw gyud mo pagbulag sa Ginoo. Nya unsa man ang mga sitwasyon sa kinabuhi, dili ta mo bulag. Dili ta mo bulag. Padayon lang gyud ta nga mga lagad sa Ginoo, padayon lang tang mohawid sa Ginoo, unya padayon ka nga mo salig. Mosalig, no? Mosalig ka kanunay. Magampo ko na ba kay mga hangyos mga pagampo karon. Bisan pa sa mga MGCQ, mga lockdown karon, magampo ko diha ninyo na ang Dios mo pakita karon og mga milagro diha sa imong kinabuhi. Hallelujah. Katong pag-umangko ni Sir Boylan, paampo ko sa ako anak pas na tunok ganina o lansang sa biyasong. Salamat. Okay? Ampo ka. In the mighty name of Jesus Christ, salamat Ginoo sa imong pagkagamhanan, sa imong pagkamaayo. Nya gamhanan ikaw nga Dios nga karon ining orasan nagabisita. Mupaabot ug mipaabot ikaw sa imong gahom, sa imong milagro. In the mighty name of Jesus, walay infeksyon, walay walay lala sa lansang,
walay titanos nga makahatag karon og kabaldahan sa anak ni Dexter Calinero. In the name of Jesus Christ, iyang ma-receive karon ang healing, kumpletong kaayuhan, gikan sa ulo ngadto sa lapalapas tiil. In the name of Jesus Christ. Lord, salamat Ginoo nga milagroso ka nga Dios, gamhanan ka nga Dios, buhi ka nga Dios nga among gisimba niini nga kagahion, niini nga taknaa Ginoo. Mutubag ka sa imong pangalan akong ginatugyan ang tanan in Jesus name. Amen. Hallelujah. Okay. Trina Marie, salamat kay Ginoo. Okay, magampo sab ko sa pag-umangkon karon ni Sir Boylan Pau. Magampo ko sa Ginoo nga naa karon sa sitwasyon nga apiki ang iyang gininhawa. Anya dito ako igsuon nga ang Dios karon mahimo milagro. Gamhanan ang Dios. No, gamhanan ang Dios. Yung dumi nga walay distansya sa mga pag-ampo. Bisan pag naa ka sa layong dapit igsuon na ay Dios. Kaya kang abton sa Ginoo. Kaya kang tandugon karon sa Ginoo, kaya kang hikapon karon sa Ginoo, kaya kang usabon sa Ginoo. Wa ka na himong malipayon, wa ka nagmalipayon, himuon kang malipayon karon sugod ining orasa sa ngalan sa Dios. Hallelujah. Magampo ko. In the mighty name of Jesus Christ, Lord God, salamat ining orasa nga dunay mga tao nga naa karon sa tambalanan, na ay mga sitwasyon nga apiki ilang gininhawa, apiki ang ilang pagginhawa. Apan nagtuo ko Ginoong Dios nga nining orasa karon, ikaw nga Dios nga magaabot ngadto sa imong kamot, hikapon nimo katong pag-umangko ni Sir Boylan Pau nga taga Pagadian City. Ako nagampo Ginoong Dios nga nining orasa karon, ipaabot nimo ang imong hikap, ang imong milagro sa imong ngalan. Akong gina-surrender ang imong ngalan, ginugamhanan ang imong ngalan, labaw sa tanang ngalan, ang imong ngalan powerful. Nagingon ka Ginoong Dios ang tumawag musangpit nako, makabaton tubagon nimo, mutubag ka, magkapakita kag dagkong butang, lisod nga mga butang nga wala namo mahibaloy nining orasa karon. Ibalik nimo ang likong kusog, ibalik nimo Ginoong Dios ang kalipay, ibalik nimo Ginoong Dios ang mga butang hamili, ang ngayong daygon, ibutang nimo ngadto sa iyang hunahona ang mga positibong butang in Jesus name. Among i-review karon ang kamatayon dili makaabot sa maong tao sa ngalan ni Ginoong Hesus. Ang kausaban, ang pagpabuhi o ang kagawasan ginugikan subalatian mahitabo karon, iyang masinati karon sa ngalan ni Jesus nga Nazareton in Jesus name. Salamat Ginoong Dios nga gamhanan ka. Thank you Lord. Hallelujah. Okay, magampo ko niadtong adunay mga problema karon sa lawas, no? Adunay problema sa balatian nga naa sa imong lawas karon. Hinumdumi igsuon nga sa hikap sa Ginoo, sa juteng hikap sa Ginoo, hinumdumi nga usa ka babae nga 12 ka tuig nga gitilinugan ni hikap na siya sa sidsi ni Ginoong Hesus na ayo siya. Ang usa ka paralitiko mga kaigsuonan nga naga-anto sa 38 ka tuig sa higda. Mga kaigsuonan giingnan sa Ginoo, lakaw, tindog, lakaw, dadang imong higdaanan, nakalingkod, nakatindog, nakalakaw. Muna igsoon, walay lisod sa Dios, walay lisod sa Dios. Nituo ka igsoon, ibutang ang imong pikas kamot igsoon sa dapit nga din adunay gibati, na ba kay gibati karon sa imong ulo, sa imong liog, sa imong dughan, sa imong tutoy, sa imong tiyan, sa imong kuto-kuto, sa imong puson, sa imong likod, sa imong hawak, sa imong abaga. O asa ba kang dapita sa imong tuhod karon, na ba kay gibati diha sa imong dapi-dapi, sa imong batiis, na ba kay gibati din na asang dapita karon sa imong dalunggan, dili ka kadungog, dili ka maayo munulti, ang imong tutulan dili maayos pagtulon og pagkaon, ang imong liog dili maayong motulon sa mga pagkaon. In the name of Jesus, maayo ka. Hallelujah. Nining oras sa igsuon, ibutang ang imong kamot sa dapit nga adunay balatian, hikapa igsoon, magampo ko, magapalatay ang gahom, magapalatay si Jesus Christ sa iyang gahom karon. Niini nga dapit igsoon, isa imong kamot, ayaw kadlok, ayaw pagduha-duha, ayaw kabalaka, kay kaya kang sulbaron sa Dios, kaya kang ayuhon sa Dios. Hallelujah. Magampo ko in the mighty name of Jesus. Lord God, gamhanan ka nga Dios, milagroso ka nga Dios, bisan unsang klase sa balatian, sakit, problema,
kaya nimong sulbaron kay ikaw ang Dios mananambal, ikaw ang Dios nga gamhanan, ikaw ang Dios nga milagroso. Nining oras sa karon imong hikapon, imong ayuhon katong dunay balatian, adunay problema giisa nilang ilang kamot niya, ang pikas nilang kamot gibutang nila sa dapit nga adunay balatian. Karon nining oras sa akong gisugo karon ang imong mga kalibuang anghel, ang imong mga ministering angels magadalas milagro ngadto sa mga panimalay, magadalas milagro ngadto sa matag usa ka lawas karon in the mighty name of Jesus. Imong sulbaron ang ilang problema, imong sulbaron ang ilang mga panginahanglan, imong tagbuon ang ilang mga panginahanglan in the name of Jesus. Lord, salamat Ginoo nga nining oras sa karon gamhanan ikaw nga Dios nga nagahimog mga milagro kahibulongang mga butang. Hikapa gikan sa ulo ngadto sa lapalapa, ngadto sa liog, ngadto sa tutoy, ngadto sa puson, ngadto sa kuto-kuto, ngadto sa tiyan, ngadto sa kinasuluran siyang lawas, ngadto sa tinai, baga, atay, kidney, guban pa nga matang Ginoong Dios nga naa sa sulod sa lawas. Akong gi-release ang milagro, mukuyanap ni sa ngalan ni Jesus, ngadto sa likod, ngadto sa bag, ngadto sa hawak, ngadto sa dapi-dapi, ngadto sa paa, ngadto sa puso, ngadto sa tuhod, ngadto sa lapalapa. Mahitabo ang milagro karon sa ngalan ni Jesus, nga naman sa abaga, nasa siko, nasa ilok, nasa kilid, bisan unsa ug asang dapita karon nga problema sa lawas, akong gi-cast out, akong gisugo sa ngalan ni Jesus nga Nazareton in Jesus name. Salamat Ginoo nga gamhanan ikaw ug buhi ka nga Dios nga among gialagaran unya nining kagabhion nagahimo na ka ug nagabuhat na ka kahibulongang mga butang sumala sa imong pulong Ginoo. O Lord Jesus, salamat kayo nining oras nga imo nang gipaabot. Salamat sa kadaugan. Hinahinay sa pagrawara igsuon ang imong kamot. Igaway-gaway inang Dios, salamat Ginoo sa milagro. Salamat sa kaayuhan nga akong nabatunan sa ngalan ni Jesus. Hallelujah. Giayo na kas Ginoo igsoon. Giayo na kas Ginoo. Kumusta igsoon? Kumusta? No? Doon na ba mo'y mga hangyos mga pag-ampo karon, no? Doon na ba mo'y hangyos mga pag-ampo karon? Kay pwede kong makahatag og mga pag-ampo diha kanimo. Diha kanimo niya. Ayo pagduha-duha. Okay, Isabel Dilicana. Okay, nagtan-aw na to karon. Kumusta? Kumusta Isabel, no? Kumusta imuhang kinabuhi? Salamat kay Ginoo. Naglantaw po nato si Maria Madalene Amumonpon. Kumusta? Salamat kay Ginoo, no? Salamat sa mga taong naglantaw karon. Si Judy Ann Tumala. Good evening, Pastor. Watching from San Vicente Bajo, Oroquieta City. Amen. Salamat sa Ginoo. Na ako karon dinhi sa Oroquieta, no? Salamat kay Ginoo, no? Silang Judy Ann Tumala sa San Vicente Bajo, ato aning mga kaigsuonan dito sa San Vicente sa Oroquieta, no? Salamat kaayo sa Dios. Okay. Hello sa atong mga kaigsuonan karon nga naglantaw. I-share ning atong live, i-share dayon kanang imong mga amigo. Every Wednesday di ay do na tay morning, no? Do na tay 9:30. Nanay 9:30 nga programa nato mga kaigsuonan. Do na tay live, no? Salamat kaayo. Salamat Pastor. Yes, welcome. Salamat kaayo sa Ginoo, no? Salamat kaayo sa Dios. Marge, nangumusta ang ako ang asawa nimo. Salamat kaayo sa Ginoo. Niya nalipay ko nga naglantaw pod ka karon, no? Nalipay ko nga si Marge maglipak, no? Nalipay ko nga naglantaw ka. Dix, kumusta? Niya salamat kaayo sa Ginoo. Hallelujah. So si Isabel Dilicana, salamat, kumusta, no? Salamat sa Ginoo. Okay, si kinsa pa si Judy Ann, si Agaw Elwood Canlas, kumusta? Salamat kay Ginoo niya. Atangi ko ninyo mga kaigsuonan karong Miyerkules, no? Karong Miyerkules mga kaigsuonan taas-taas ang atong live program. Unya doon ako'y mga tao mga kaigsuonan na pwede nako nga si Ma'am Bordets day naglantaw na to ganina, no? Salamat kay Ginoo. Ma'am Bordets, hi. Salamat sa Ginoo, kumusta, no? Paampo ko sa ako anak pas sa tunok. Lansang. Nagampo na ko pas. Nagampo na ko Dix. Nagampo na ko ganina. Salamat kay Ginoo, nagampo ko ganina. Si Trina Marie, no? Sagdi lang ugma kay Martes makaagi mo ko dito. Ako lang tong agion, ako tong pangumustahon. No, ako tong pangumustahon dayon. Miyerkules live na pud ko. Diri lang gihapon nga dapit, no? Di ay kamo nga nagalantaw na to karon nya ayaw mo pagduha-duha sa pag-connect, no? Pag-connect ani nga mga live kay wala
wala man tay gipili dinhi, no? Wala man tay welcome ta tanan, no? Nya pwede mo maka regards, no? Makapang-hi na may mga tao nga inyong nailhan dihan dapita sa baka na pwede ninyo isulti dinhi. Nya pwede nako pod nga ipasa, nya makapa shout out ta dinhi. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Walay bayad na. Walay bayad, libre. Now nini nga kagabion mga kaigsunan, mao lang ni akong time, mao ni ang akong ang kaya nga mabuhat karon ini nga gabi. Salamat kay Ginoo. Salamat ninyong tanan. Nya ako nagampo nga ang Dios magapanalangin kanimo. Panalanginan ka sa Dios. Tagaan ka malipayon kinabuhi, tagaan kag mauswagon nga kinabuhi, unya hinumdumi baluy kanunay nga ang paghatag og panahon kanunay Dios Ginoo. Ang tinguha sa imong kasing-kasing ihatag sa Dios. No? Ihatag sa Dios. Hallelujah. Nya magampo ko sa pagtapos. Amahan na mo kalangit nun, salamat kayo sa mga tao nga puutan. Mga tao Ginoo nga padayon nga naglantaw karon ini nga live nga program. Salamat kay Ginoong Dios nga daghan ang mo share ani. Nga panalanginan nimo katong tao nga mo share sa mong live. Kay daghan mga tao karon Ginoo nga adunay mga problema, adunay mga kabalaka, adunay mga negatibong butang nga naa silang mga hunahuna. Unya naapay mga tao karon Ginoo nag-ungaw na sa kinabuhi sa kamatayon. Adunay mga tao karon nga naghikog, naay mga tao karon nga naghikog, nag-atem og laslas sa ilang kamot. Naay mga tao karon nga naa sa tambalan na naglisod paginhawa. Apan Ginoong Dios mo bisita ka. Pinaagi nining live nga program ma-revive sila. Pinaagi nining live nga program maluwas sila. Maahon sila gikan sa maong gahong sa sala, maong gahong sa balatian, maong gahong sa problema. Salamat kay Ginoong Dios nga pinaagi nining live nga program mukuyanap ni sa tibok kalibutan. Adunay daghang mga Pilipino, daghang mga Bisaya nga diin makakita ni ini unya madasig sila, malipay sila. Salamat Lord, ako nagampo, nagtuo nga niining gabi una adunay mga milagro na nga imong gihimo gibuhat sa kanila. Sa imong ngalan Ginoo, akong gihalad ug ginatugyan ang tanan. Balikan ka nako Ginoo sa himaya kadungganan pagpasalamat in Jesus name. Amen. Hallelujah. Okay, mag-prayer request ko, pastors, tagaan ko sa Ginoo. Taas nga kaalam, kahibalo, nga na ako'y kaisog pagsangyaw sa iyang mga pulong sa mga katawan. Amen. Salamat kayo sa Ginoo. Okay, magampo ko sa Ginoo nimo day or unsa man imong sitwasyon karon. Isabel Dilicana, magampo ko sa Ginoo. Ama na mo nga langit nun, dunay tao karon nga nangandoy siya nga mahimo siyang lig-on ug tagaan nimo kaisog kaalam. Ang Bible nimo nagsulti Ginoo nga kinsa katong nakulangan sa kaalam papangayo siya. Nga dunay tao karon nga nangandoy ining orasa nga magpagamit nimo mahimo siyang maisugon nga mo share sa imong pulong. I-grant ni karon nga request Lord in Jesus name. Imo ni ma-receive karon sa pangalan ni Jesus. Amen. Hallelujah. Imo ni matagamtaman. Ingon ang Bible, Psalms 37:4, no? Basahan na Psalms 37:4, ingon siya, pangitaan kalipay di as Ginoo ug hatagan ka sa tinguha sa imong kasing-kasing. Hallelujah. Bye-bye og maayong gabi. God bless sa tanan. God bless.